Pwede ko mamaylo ni mo. Bisag simintalos na. Bayaran na ginako lagi. Wala yung anak, ito ko din mo ayaw niyo sulog ki. Steak! Dali sagot. Dali sagot. Ha? Hindi niyo po ni kumbahan na, oy. Ah, tingnan niyo, patulog ko. Hangyo ba? Kasi yung hangyan mo. Kasi yung hangyan mo eh. Istorya na. Kaya ito. Sabat? Ito. Yaw, hindi. Ito ba ako? Ito, ato ba nga? Ano ba? Aray. Ito man. Kibaw man ka na hindi ko gusto ko no. Mga gusto sa balay nga na mga kasabot nito ka sa akong feeling kay ikaw man sa iba. Ikaw man sa katutak akong gingon ni mo ganina. Akong gingon ni mo ganina nga kanang nakoy kailangan. Oo. Nakuha ka ng online games nga. Oo. Nahurot ang kwarta o nga naman. Di bitaw tong kaila. Wala, di kaila. Dili tong kaila. Asal-sal to? Ako to. Ay, ikaw dito. Ay, ating nga naman. Saan mo? Mauwag mo. Magusulti lang mo. Nahurot ang kwarta tumutan. Asan mo? Tumutan mo. Ay, ikaw, nagsugol ka? Dili lagi akong kaila. Ako lagi ito. Ang pasabot ni Mato, ikaw na to. Na, di nawala mo, imong 100,000 ka. Una si Minta to. Niya ba hindi ka lang. Niya ba hindi ka Ako masigi ko ba ano mo eh. Niya ba hindi ka lang. Namaylo si Minta ni Roy. Okay. Gusto na ginako bawi unang si Minta lagi nga building. Ako magkinurot si Minta. Kasi building. Ami sugal jadi ka. Muto nga ko ayaw sugod kay ba ko sa feeling nga kanang mapildihan ka niya ba kay mukhang gusto bawi unang mapildi. Murot ko nung lima kwarta. Problema ko sa gusto siya nung lima. Wala na ko kwarta. Hindi ko ganahan niya. Wala ko mastoryaan, masultian kay bugat sa feeling niya. Kasi ba? Bantog ka akong kamurag wak ka sa mood. Kabantay ka, hindi ko murag. Oo, murag wak ka sa Hilom-hilom mood. mo. Oo, ganun mo. Murag na kayo problema. Nakasulti, mabitaw sa pagkakaroon bitaw tiyo. Naka-realize ko nga ato sa iya sa kwarta ay ate na ani di na ako mapataka og gasto sa kwarta ginapa ko gusto sa space pero sa mga mamaro asa ba tong atan mo kung ito kung mo di ko mo pataka og gasto kaya sila akong gi-focus Oo, so kung sulti ni Jack. so yung mga kay kwarta Ako nila yung siya. ay nakisulti mo ay ihilak ay ihilak ng wala kay kwarta ay ng agi ko nasa una na lain kayo Okay naman na. Wala pero na ako pambuhay mo. Apa may balay niya mo may pakuha na lang tagi ko. Basta na naman. Nawa. Wala yung anak, ito ko din mo ayaw niyo sulog ki. lain ko nang mahirap to wate kwarta eh. Ako may agi ko na sa una gani pero naka-realize ko nga. Kana Iba mo dili, dante yung kwarta pero may gasto. ako mo gani pero Minsan namukan ko. mausa sa jipod. Og mag-reset to dili pud lalim to pero Bisa ko istorya ni mo. Lain na sa istorya ko nga pili ko 100K sa sugal. nang sama na nimo tiyo. Tiyo sama na nimo. Nako sulti mo ay kila ko karang na ning agi bitaw ko na sa una bitaw magkila ko kwarta pero sila mo nagtabang na pero sama nga wa mo gid mo wa mo gid jam mo wa man gid mabuhat og mahurot na kwarta hurot na gud wa mo marago na yung na pero o mo kung masalihan pero saan nagasto naman na nato de lang man nato ihilak ko iyampo lang na Nakoy bero dun sa sakyanan doha ka buok.
niya kanang konsumo pa kanang kung ano ito ba pwede kong may doon bayaran na di ba naman tayo maabot nga ansad ako hinahinayan na gud bisag 2 ka buwan ako bayaran ni Ha? bisag duha ra ka bisag kado 2 na ka buwan bayaran. Duha ka buwan. Napila mo Bayad sa ay ka kapila pa. may utangan mo kyo. Kailan biyatan ako nga bayad jud ko. Oh, okay naman pil ay kanang pila man sa bayluon ni mo. Kanang ma-afford ra nako kay basin na ako na hinaw ko mo way kwarta. 100 mo tato niya. Basig pila gini mo bilin kwarta gini. Bisag simintaros na. Bayaran na ginako lagi. O cash man. Pero kung pabaylo lagi ka. Ha, oo. Lahat sa kayo og di ko nimo pabaylo nga ay kanang nag-uba ay kanang nagkuyog punta duha ay kanang nagkuyog. Kita ra magyapon makuyog makabayad magyapon ko ikaw ra gyud na gud ako galit ako nimo bayaran gud. Ikaw ra gyud na gud ako bayad gud na kay kwarta kada ay lang jud panaging sa ubay nga kanang uba ka sweldo na di mo waya pareha ang mga tinining Facebook ay nagawat anak nila. Na mobile man ko basta mo storya ko mobile ka mobile mo ko di ko ganahan. Niyaw na ako niya na ko itong ay nagila ko lagi tanong. Pero kaagi man sa puka naman probably ay kanang og nagusulti mo ayaw pada sa ka nang imong gibati ay ako pud madam. unsa man sad ako mabuhat kung wala ko. Ako pud wala man sa pagibabot wala sad ko. Solo po siya mo. Oo, kay basta ko mamana nang makabaw no. Oo, jud. Lainas ka. Loko. Salamat ka. Bayaran na ginawa promise. Naman tayo mabutay nga. Kung hinihinayan, doon ako good. Kung kaya, hinihinayan, doon ako good. Basta bayaran, doon ako promise. Okay naman, wala naman sa pugoy labad ko kay. Okay. Kaya ako ang huna-huna man god. Akong gungkon. Og di pata kaila di ko magpautang gid og wa pa jud ko kaila mo pero kaya ka-realize man ko nga kanang kaila ra tanto ha na then permitir ta mo ko ibubayad ra ka oy. Na may lumog kumuloy sa niya. So da ko na utang. Oo, simintan mo. So ra to sa pud mo utang. Pero Okay okay, na anak man si Roy nga kanang nisulti naman sa ni Roy niya. Kaya Labada ikaw na. daw kung unahon lang sa kinanglan mo sa di mo ang kwarta. Labad na pa kay ng utang robot yo pero ay ka wala ka to kasi yung kaila ra mo pud nang utang ko sa lain tao. Pero kung sa lain tao labad kay na labi na og teaching okay ra dire sa mo kay. Permitir mata makuyog. Salamat kay Isni. Salamat kay. Nagkasaman mo ko wala mo gusto kita meron. Okay ra kay sa kuan pa man sad ang bayronan sad mga 20. Mga buti ko nito nagapon kay. Grabe mo kuan mo sana masabi. Mayroon na sige. Gabi kapag kadlaw gihilak ko kay. Ano na ako may paula lagi ni kuan lagi kay ilahan mo bawi mo. Napilihan ako 20 himo 30. So naman 30 tanang pildi mo. Ngunya hantod san di mo 100 ang pildi. Piste. Kunya pagamay ko mo to na may look ni Roy eksperimenta kay ako ang bawion lagi kay dako kay 100. Na Burot sa dagsiminta. nangutang na lang ka nang ha ang gibay din mo mga sikwita na regisugan po di mo. Nabuang na ka. Muna. Bantog na stress kay kagahapon murag kauot mo duga sa kuan sa pildi. Muta ako na lang gikuan ng solar kay para di ko makauna-una og kuan. Stress kay grabe kay wako katug tarong ko itong Sa katug. sunod sa sunod ayun na pagsugal ayun na pagsugal. Awa karon dijapit na inyo na ikwartan mo karon mo. Dijapit na inyo sa iba. Ay sa. Di ko ganahan nga makibaw si Jacket. Salamat sa Diyos niya. Salamat sa Diyos. Ano
Pero sa amin mukha ng kanang 50 kay pabiloon na natin ko pero naramon ta diri oy di mo ko Kung pwede pa man tanong kinang. Pwede naman i-send mo online ka. Naibong gani ko rin mo gani kay murag nausab ka ng nilihok ka ay ka ng kuan mo ay ka ng nilihok ka naman nausab murag na kay problema gahapon kay gamugto ka murag ka ng na problema gipunta na ron ako ka ng murag gamugto murag na problema ay ka bala ka kay dili mako ay ka ng kanang nagsultil mo ay kabla ka kay dili mako kanon kuan na ay kanang di man ko labad man utangan mapautang man ko kay kuy problem ta sa balay. Salamat kayo kay gawa sa mga ano kay kanang kuan di bisag kay baw kung kanang naaki ka ng bayong nga gastuon sa di mo kung pabaylo. Salamat kayo. Unya na ng part. Igna na ko ginanglan na nimo kay para mo kuan. Mana ikaw ayaw jud awat na ko ha. Nga kanang mangilad. Sige. Kaya di man itinuod. Masa di tinuod? Prank. Ha? Prank. Oy, bali hilak-hilak imingilak pala ka. Pagtarong di mo. Atay mo eh. Ano, may katawa mo pa. Pagtarong mo. Prank ka lagi ni. Abi lang tinood. Pero mangutan lagi kag sibig talaga. Imingilak lagi ka mo tinuod lagi. Ano na ako? Prank ka bali. Gudai ko tinood man ga-play. Ganun. Atay. Nangarap ko ganyan nga, lagi kamera lagi tiyo. Nabagamay kami hilak mo ka atin basin ko ano tinuod siguro ni. Hindi gibutang naman ni Roy dira pag guman niya gamit. Lain sa kay iharang higda. Gitarong ni butang. Ay atay. Kulbaan baya ko nimo ngano gila ka kilain kay nang kun ay magilagila ta batay kwarta wala batay mahimo ana o. Grabe pabaylo mo 50,000 oy. Okay, kay mihirap pa ka. Mihirap pa wakit. Naluoy ka lang ko? Oh, naluoy ko nimo. Promise dito, naluoy ko nimo. Ha? Kay kanang labi na sa imong gipangingon nga kanang unsa naman akong magas ni mama ani nga ako ang wala dik nahurat mo sa kanang online ka charo to na ako ingon nimo ganias ni kay kanang ako dito. Grabihan mo walking di yawa mag. Mainat to sa tao. Yeah, pwede na mga artista. Ha? Oh, gyud mo tinuod eh. Mabala ka ta apaw tangon na nako eh kay babot ta man ni kwanta nganong ko ano loya man niya oy tangon na nato lig ka nang sinta mabutan ay kanang uli ra lagi nilagi kay basi kinahanglan ang kwarta lagi ti promise mo tinuod yo promise dili scripted bro ti tinuod convincing you know yawa na prank sa buang roy lagi-lakilak di studio na ako na mamaylo ka na si Vitamil. Actually guys ang tinuod giset na ako ang mood gahapon pa lang sa buntag, di ba ni Dol ko nimo? Oh, kasi sa mood. Kana wala siya sa mood gahapon gay pangutanan ako na. O si klaro mo tubog na namugtok na. Natingala ko aw udi no bantog gadi nga wa ka sa mood gahapon day kana ari problema day. Di ka to buntag gani ana ko nga. Kapoy kay snake no kanang hangat no. Oh, ngana ko di ka gahapon na. Hangat kay igas sa balayo na kanang ako nang gikuandaan sa dili man bugat sinig nga kanang kuan pero kay okay naman na kay gikaon man na pero hangat oy hangat sa mo na gahapon rin siya nagproblema ba nakaron kay kanang nagilak-hilak diri na pagaman kay tara man siya nalagi kamera la pagaman kay mituog hapon ko okay nga na man siya ako man gina ay gibutan mo na ni Roy dira kay gigamit na inyo gahapon o na mituog sa ko nasigig ilak-hilak pa ba sa sigbinta Vitamil sige pabayloon na lang kanako bila nagkamera ba ay kanang pila man imong bayloon kay kanang gamay ra ba imong kwarta ra ba basin ako na hinuon pay maway kwarta ani pila ba 100 unta to stick niya pag maki maluoy kuni mo ba sige ko sa no lagi nga sige tamay na lang yung bayloon